Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Kumusta? Pagkaroon diha atong ipadayon ang laing sumpay ning Tugilano no nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Ug sa dili pa daydo, shout out kay ko kang Roland Tugonon. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nagsunod ani dramahan no. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa mga Tugilano no nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo mga ka-listeners, mga followers mo. Kung palihog kayo ko og subscribe sa YouTube channel para notify ninyo no, kung naapay bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama. Salamat kayo sa pagpaminaw. Karon dito maglangan ang laing sumpay ning Tugilanon na sinuwat ni Francis Espares. Idol ko si Tatay. Manaog na ka na eh. Pundo na. Makigsulti pa ko nimo. Mahitungod sa unsa na eh. Tayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Gipakauwawan ko nimo. Giun sa matikas pagpakauwaw. Gipakita nimo ang matuod mong kinaiya nga dili ka mutahod nako. Nay, Gipabati nimo kang bong nga supakira kang pagkaanak. Ha, gihatag na imo pang gibalibaran? kung akong dawaton nay. Unsay bugti. Ha? Unsay bugti? Kung dawaton kong mong kantidad. 1 million. Unsay bugti. Ha? Angay ba kong gantihan og 1 million? Wa pa mo ko'y performance yung office. Imagine ako na nay. Kung ang taong mo hatag ang kantidara, dili ka na si magpaabot og bawas. Ha? O sabi akong ibawas siyang paghatag. Ang akong lawas? Asina? Huna-huna ako nanay. Sorry, nay. Tingali, sobra sa akong imahinasyon. Mahimong sayop ko. Pero way laing nasod sa akong huna-huna. Kung matinuod man po ang ilad kong huna-huna. Bamahala nagmamaligya kog ice cream, dili na ko ibaylong akong pagkababay. Sa maong kantidad na ito na. Oh, nilad ka lang huna asina. Kung ngilad man ay, sorry, Asina, di na ko mo trabaho. musamot ka palaguton di ko nimo. Pagkaawawan di ko nimo, ha? Kung mao, gusto ka mo trabaho ko? Mo trabaho ka, letse! Sige na mo trabaho ko. Pero, basin og magmahay ka na Unsa? Huwag ka nang magbahay man ko. Basin mo abot niya ang higayon, nga dili ka gid makauyon sa kong trabaho. Asina, Ay kabala ka na o trabaho gyapon ko. Sinawad ka mo to? Porte tinura. Kulatas bayalan taon. Kay sobra ka huwag. Hostel lang, no? Kung di na maka-adjust si Anan siyang kayumtang butong na ibaw ka, sulti ang taka, maparehas kina siya sa pila ka tao nga kumagitan diya nga maglakaw-lakaw, dapit sa may Santo Rosario, buring ita kaayo, nagpilit ta na ang buhok, unya, Jesus ginoo ko, tanaw na ko, maraga, kana sa alan, mabuang gina. Purbida. Kuy, sila isyot. Mao dyan na. Oo, sila yung gibilakaan ako doy. Bida. Ilingaw na, ilingawan na. So, palingaw. Suro dadaan na kidlap-kidlap. Ano? Ano ba? Kay, ibay mahinongdan na ng problema tungod ni tunang nawagtang, di ba? Lingaw sa alon. Dili gani ni mo na lingawon, sultian da ka. Turiring dyan na, motoriring na. To, no, sakto ka da. Basi na ingon anak kay gibagtukan, no? Ha, sakto da. Ate, pero unsay gibagdukan, ha? Sabi ka, kanang di ka gawas, mastak, mubagtok na. Gibagdukan, Abi na kung si Alan, gibagdukan. Tonto, gibagtukan. Diba? Unahan gitaw na. Ako, butong kamao ko, na dili na mabagtok. Porbida, no? Mili di bagtok-bagtok ako. Doon kayo na kayo, Kapoy sa di mo, Kapoy, sorry kayo, kaan ba ka ng
Mawatay kasakyan man. Problema nung kasakyon eh. Gamitan ng motor na ko, wala gamit ang motor na ko diya. Mo ba? Mm. Apati kay adobe siya kusa. Hindi nga. Kuna. Sige, ito ah. Nakato ka dito. Wow, kung ko lang parang diya. Sabi aral siya. Lingawan na sa alan. Abinin mo, saldi ang biya ka butong, no? Unsin siya biya ko sad. Ano ba? Tungkol kay, kuan ka nang, tanaw na ko ba, wala nga sa alan. Outside, di ko lambo na ginasya ni Chuna. Luwi ka ko. Mo ba? Mauna. Hibaw ka? Tanaw na kong Chuna rong panahon na. Mura nag-rain na. Queen of the Kingdom. Nanas mga maayong kamot ni Bong. Mo ba? Purbida, no? Mau lagi. Nag-ipon sila sa Chunang Sibong? Awan pa nung kung makasuta niya, pero taga-tagag feedback. Oo, sige. Palihog ko si Doy. Si Sindoy man eh. Oh. Hello, Sindoy. Hello, Juno. Sorry, Samo ko. Nga naman. Kuan magud ka ng kami bang LGBT ba? Kuan ka na plano lagi nga doon na may team building. Magsolicit ka. Ay, gaunahan dyan ko ni mo, eh. Gaunahan dyan ko ni mo, Juna. Klaro na kay sputtered, oy. Asa mo mag-team building? Mo lagi ka lang, kita lagi may asang maing area. Ano na lang mo sa mong mountain resort. Ha? Unsa? Kano sama na, Sindoy? Kuan, this coming Sunday. Ari mo sa kong resort. Pila mo kabuok? Kuan agad kining, mga napo rami. Sige. Diri mo sa kong resort. Half ra inyong bayaran. Hello, no. Ay, tagpila man di ay. Tag 1-3, pero room. 1-3 per room. Sige. Pero, asa na dapit? Nasa Facebook. Ang buwang prinsa gamay ka na ang kagwapo na ko pangus na yun eh. Incline na rin mong laon. Buwang Ay, klaro eh. Gwapong yapon ka. Ano? Gay? Hasta buwang nung ko itong tigili Delmar, papultahan tani. Pamatay ka ko sa amin. Matay ko sa amin. Mira. Kanin kuyog ta? Asan? Ayun lang. Kuyog lang tagot. Bahala na gasa ta. Asa lagi? Basta kuyog lagi na ako. Suroy ta. Kidlap to na mahal ng tingali dali pa. Ay, subla ka. Ako'y taya, ikay barko. Yaman Tayas barko. Ikaw ang bahala. Mutso de ka. Nido 3 kay dim light kayo, di ba? Ari dali. Kidlap kayo, di maklaro kaya ka. Dali. Dapin na tayo, padapin ta. Dali. Ikot ba? Ikot. Okay, salamat. Dalan ta. Ilan to? Na yung mga babae naglingkod sa mga bangga. Da, nay. Bila-bila pa. Muna kita'y gitinta lang. O siya to, sir? Beer? Apple? Alay. Kaya na kong pinangita ni mo, Paul. Alan. Please, Len. Nalagli kayo na ko tao. Gisulti na tao ko ng ulo. Itawang ka na ako, okay? Okay. Lingkod. Waitress? Yes, ma'am. Beer. O pulutan, ha? Palihog lang, pagdagi. Okay, ma'am. Bye. Yamat rin yun eh. Ikay mamasang din ni Paul? Trabaho lang, butong. Bidawag yun naman, no? Mag-abot ha? Di na yung kasakay motor. Eh, ni araw yung kastubangan na mo. Butong. Trabaho ka, Paul? Alan. Kunlad yung pamilya na ko tao. Sorry, Alan. Ako, sultingan ka. Huwag ba yung kumagtuong na kasa kung hindi mo sa akong asawa? Alan. Mga taon ko pasubot itsuna. Uwa, taon ko makasa. Dili maminaw si Chona, Alan. Pero,
Pero, kadiyo to, good Paul. Prangka lang, ha? Saman, may natabo ba yun ninyo? Wa butong. Wow, niya, ikaw may hinungdan mong kagilang pupuyo. Ikaw, Paul. Kakasubo ko. Painaikil lang na ninyo. Ha? O sinuot mo ipasabot? Puslan magdududa siya na, ano? O, sila Athena sa nagduda? O ang mga tao? Tinuda na ninyo, tibuwasan na. Huwag yung problema na ako. Okay, kay ko. Uy, bay, kanunguga, ha, bayalan? Okay, sa Paul. Pagminyo mo! Unsa? Iyano raman kayo niyang ihatag ang 1 million pesos. Unsa may source of income ani niya? Kung sama pa kong nanay, kangkang ng kamot sa pagdawat sa 1 million. Pero, dili gid katuhuan. Iyano ka lang mo hatag anang kantidara? Unsay kapalit? Wa na ni trabaho taon. Luoy kayo. Pero may lang magubog-hubog. Apit bang disgrasya? Gulat tataw ni siya taon na tungod sa kaubog. Mao ba? Oh, pero sa dili madugay, Paul. Makita na ko sa bayalan taon. Nagsuro ni skulon. Bulingit na kayo. Way kaligo. Gisi, purol. May lang doon ay purol. Kanya ko ay purol. Tabyog taon, purbida. Alan, ay nabuhata, uy. Bol, Di na nam trabaho, di na nam ligyag ice cream, di na mag-reflex, sige lang tao pundos bay. Tadhana nitong busilyas pa'y tiruayin dito sa buwa. nauna. Dawatan ni Alan. Oh. Saan mo na ginunol ni mo? Akong tabang nimo. Nakonsensya ko. Kaya kung dili patungod na ako, dili maingon ini imong kinabuhi. Bol. Dili ta kapasagdan, Alan. Og ayaw na lang yung paglaom ni Jonah. Bol. Sorry, good kaya, Alan. Asa na karon si Chuna? Gipatabaw ko ni Bong. Katong iyang kuyog sa graduation ni Inday Athena? Ha? Kita mo siya, Paul. Huwag ang labing pait pag yun kay... Kayon sa? Ito subuong ba? Mao dito'y nagtampalong ni bayalan. Ha? Gitampalong? Ikaw, Alan, gitampalong ni Bong? Oo, Apol. Nga naman. Diin mo nakita. Kung ang good, walang tuyo ba? Noray ko ka ice cream, labanggos kasada. O kubantay, ha? Doong iyang nindot ng sikinan. Kalitsig break. Suko kay siya na ako. Ha? Naog sa siya sikinan. Dool na ako. Dool siya na ako. Tampalong na ko. Nga nukod. May dami siyang isakinan? O aman, suko lang kay siya. Tungod kay, sa iya ko nung kalit kapag break, nados mo ko iyang iro. Tungod sa kalit niyang paghunong. Tungod na ako. Oo ba? Pida, di pa lang kay Igo gitampalong, gipaluhod pa yun siya. Unsa? Kaluhod siya. Kanya gitigaw nag-armas. Kung di boto pa, sabay ang tara ba napit? Bungka na bayalan. Tinuon na, Alan. Kung pakiloy na ko ato kayo na, Apol. Nga di lang ko niya pusilon kay may anak ko. Niya hapit na mo graduate. Di na niya ako makakita, paso pa sa akong anak. Mga nga, hangyo ko, pakiloy, ay lang taon, sir. Alan. Doon man, wala na yun. Nakakita man ko sa pagpaso sa kano, akong anak, pero layo na kaya ko. O katumbong, mauna doon ang may escort sa akong anak, kauban ni Chuna. Luya kundi mo. Wala na lang ko ni Dol, tungod kay, kung mo Dol ko, ibaor ba kung di mo paso si Natina, kung makita siya na ako, tungod siya ang kasukot rin ako, tungod ni mo, tungod na ako. Sorry, Alan. Apol ngutan na lang ko. Tunganin ako sa tinuod. Ano sa magyot? May relasyon si Chuna o katumbong? Di ko makatubag ni Wada, Alan. Tingali, kato si Bong, mo'y naghatag sa iyang mga panginahanglan. Ha?
Okay, niyan na bay. Salamat, bay. Meron yung kuyo ko na ko. Kita mo sa apol. O, bay. Nagdungog yun nga, wadyo ko magkasa, di ba? Huwag na itabo na mo duwa. Bitaw mo. Pero di ka ito pangulipas lang apol ya taon. Saan? Ay, sorry. Ay, joke. Problema lang kay dili sa tuwa ni Chuna. Kung ingon mas day, atin di mo to niya. Mao gani. Bay, putson man. Pati ko sa apol. Sa mo akong problema na, bay. Sikreto ko kang yun niya, na kung asan ako makita si Chuna pagka nga akong anak. Nya, usay iya bulong. Iya niya akong tultulan. Oh, good. Ibatigay ko kaluoy ni Alan. Saon taman. Nahinayak man. Now sa Lex Pino. Mutabang na lang ko niya sa laing paagi. Wa na ba di ganahin mo trabaho? Dili na mong reflex. Ugwa na mamaligyag ice cream. Kaluoy pod. Nay, adto na ko. Asa na ka? Mutrabaho na. Hoy, pamubuan na imong sinina. Pag-ilis. Nay, Pag-ilis ha, kadungog ka. Pag-ilis. Pagkarsunis. kani. Okay na kani akong gisulob. Okay na. Okay na na. Pagamit ako sa motor, Nay. No, ihatod ta ka. Nay, ayaw na lang. Mahago na ka. Ayaw pagreklamo, ihatod ti ka, hatod kuha ka. Ha? Nga naman, Nay. Ay na, pangutan na, be. Basta kay hatod kuha ka. Muna akong buhaton. Sir, Oh, humba. Sir Bong. Kuan, na si Chuna. Oh, ganun naaman na siya. Ang yang anak, siya mo'y nagtrabaho dire. Yang anong naaman na si Chuna? Huh? Iyang gihatod si Atina, sir. Oh, mau ba? Way kumpiyansa si Chuna. Chuna? Hatod kuha ko na siya, Bong, kay peligro kaayo kung magmotor lang siya. Sakto kayo. Dili to mayo nga magmotor. To day i-deliver to karon ang iyang kotse. Kotse? Mula kini ang akong giingon kanimo, Chuna. Atina, nga may service car ka. Dili para ba kayo ko, Hana, sir? Tudluan ti ka. Nganong ikaw mangyud, Bong? Pwede si Humba. O, si Humba lang. Ayaw lang ka. Okay. Kambiada sa segunda, Inday. Okay, ah. Mauni ka mo kumbiada, Inday. Indot ka tanaw. Dali na ka nagkatun, Inday. Ang importante nga makatun sa traffic signs. Sige. Tudloy ko, kuya. No problem. Kumusta man ang imong pag-drive? Okay na, sir. Very good. Sir, ang kwarta, nara sa drawer. Wala gini mo kuha, ah. Ako nang gitugyan nimo sa inadlaw gasto-gasto. Unsa gikinahanglan sa office, ana lang pagkuha diha. Noon, sad, sir. Tanan akong mga nagasto, ako magilista tanan. O ang mga resibo, akong gitigom para liquidation. No need ng liquidation. Nagsabot. Okay, sir. Ato di ay, mukuyog ka na ko. Asa man? Ato sa akong beach resort. Unsang orasa? Ato ta mag-dinner.
si Athena. Hello, Athena. Nay, Kinahanglang moabot ka diri ha, labing dugay, alas 6. Magdungan tag panihapon. Nay, sorry, Nay. Dili na magkadungan og kaon ron. Kay dadan kong sir, mag-dinner me. Sa? Asa mo mag-dinner? Sa iyang beach resort. Unsa? Mukuyog ka? Mukuyog, Nay. Ako ka ng amo. Kuyugan gud na ako. Sige na, Nay. Bye, Nay. Tayo pa, hello. Hello, Athena. Athena! Oh, shit. Ngano ko? Nagsalos ko. Kaila kong bong. Barak kong dako. Shit! Uwa pa man si Sir Bong. Oh, sa nanay. Hello? Athena, asa si Bong? Nagpaabot pa ko, Nay. Nga naman. Magigsulti ko, be. Wa pa ni gawas. To pa siyang office, Nay. Di mo na ako makontak, uy. Kung moabot gani, tawagi ko ha, kay magigsulti ko. Oh, sige, Nay. Athena? Oh, sir? Oh, ato na ta. Nay, di ano day siya, Nay? Bibi kay magigsulti ko, be. Oh, Nay. Sir, si Nanay magkiksulti nimo. Okay, ambe. Hello, Chuna. Hello, Bong. Asa di mo dadang akong anak? May meeting ko, dinner meeting. Nadulag ko siya Asa? sa akong beach resort. Kasi kauban ninyo. Kami lang duha, Chuna. Kamurang duha? Ayaw kabala ka, Chuna. Giisip na kong anak kini si Athena. Bong, Don't worry. Diya siya sa akong maayong mga kamot, Chuna. Bong. Bye, Chuna. Ato na kami. Athena, imong cellphone, dawata. Yes, sir. Okay, dali na. Sakay na. Siya ang nangunay yung please bigtahan sa kotse. Sakay na. Yes, sir. Uwa man si Kuya Humba. Sir, ikaw di ang mo drive? Yes, ako, Athena. Si Kuya Humba di ay? May gisugo ko. Maayong mao ba? pagpaminaw sa Lex Pinoy. Okay, ato na kita. Kami lang to, ha? Uy, Chuna eh. Hello, Chuna. Humba, asa day karon? Di relax, pahuway gamay, kapoy man. Manong dili man kay nag-drive nilang Bong? Si Sir Bong lang una. Gusto mo siya nga siya lang una mo drive. Oh, mao ba? Nga di ay. Humba. Bye. Bye. Murag may kabalakas Chuna na. Shit. Gusto day si Bong nga mo drive. Tawagan ako balik si Humba, be. Chuna, nasa day. Balik mo tawag. Hello, Chuna. Asa napita ang beach resort ni Bong? Ano man? Gusto lang ko mahibaw, Humba. Asa napita? Nako, wala ba musulti Sir Bong da kung asa sila nga beach resort? Unsa? Sa Lapu-Lapu lang daan, tulo na ka resort. Mao ba? Nindot kay nga beach resort si Sir Bong. Chunawi, naidagat na si swimming pool unya pagkabugnaw na ba sa kwarto.
Pagkadagang manag-uyab nga nag-date ito. Kadaganan mag-overnight yun. Inigutag, inig-check out, ang babae magkangkaang agi. Murag nagtangag og pipino ba? Humba. Unsay pangalan sa beach resort ni Bong? Ang panganay, pasok labas. Unsa? Pasok labas. Swerte ka ng resulta dahil. Lindot kayo. Inigsod, pinaspasay din. Humba nagtarong ko akong binuangi ha? Hoy, nindot na sila og mga snacks na gyandam today. Sa may snacks? Native. Soy native. Native good. Native ang iserve na snacks. Unsa lagi? Kalabasa. Kalbasa? Oh. Unya inig-serve sa waiter. Mukanta pa. Unsa may kantahon? Mukanta ang waiter nga ka na. I want to eat a kalabasa. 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 I want to eat a kalabasa. Nagkala-kala niya nga pa sa bata. Buang ka makadi ay. Kabaga, marasok ko tuna na. Murang napagisi siya nasayod nga sila si Sir Bong ug Sindayantina. Ay, nagkuyo kan duha. Adios! Murag lain ang hangin na. Murag may kabalaka si Tuna. Basin og mabuga ni Sir Bong Sindayantina. Ay, Sir Bong, ha? Isus! Wala. Iyayay na. Murag nakatag-an sa Tuna da. Bisit! Itanaw na ko sa Google ang maong beach resort. Nakita na ko ang Pasok Labas Beach Resort. Pero di na ko makontak. Bisit gid. Uy! Duha tuod ka resort. Tuag lapu-lapu og liluan. Dili ko makatugot kamay daotang mahitabo kang Athena. Dili jud. Nindot kahapon ang kining maong beach resort. Second story building ang ilawom maong kananan. Dayon, manaog ka pares dagat. Ug sa kilid na ang swimming pool. Ug diri sa second floor, dako kayo ang terrace. Mga lamisa. Makita nimo ang puting baybayon. Oo, niya na. Giandam ko na ang among juice. Kang Athena ug ang ako. Giandam na ko ang kang Athena nga juice with full of vitamins. Gikapoy ra ba ni siya sa iyang trabaho? May nang magka-respond siya. Vitamins. Sleep well. Og samtang matug siya, mag-apong ko. Og bantayan ako siya nga di gyud matugdunan og lamok. Ready na. Atuon ko na siya, Tina. Ikaw man ko'y nangunahi, sir. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Asa ka ba kakita og amo nga mo serve sa iyang trabahante? Maikog mo sa tanim mo, sir. Di ti kaguod. Kaya nahibaw ko. Stressful ang imong trabaho. Di ba? Sir. Okay. Imna na ka ng juice. Energy drink na. Recharge. Thank you, sir.
ug sunda ang uban pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Idol ko ng Patay. Uliog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat ug pagkanunayong pagpabuhat.